RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mokining sa kababay nga taga Kalinan, Davao City. Apan na anaa karon sa Cebu City. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Gigi. Hoy! Kawali! Wala yung kwarta! Oh, asa man day ang imong kwarta, ha? Ay! Te, nag-away na po sila si Mama o Papa. Pitang kwarta na eh! Katog na lang, tay. Anong dili ka makadumog silang away. Oh, da mauna na. Sige magkukag-ino, maunang wa kay kwarta. Ay! Mabuod ka! Pagulang taga ha! Pagulang taga! Kini-imay ha! Hapa! Aray! Ayaw ko na tahan si Mama! Awa na, Gigi! Ay, apil-apil! Palungon ka ron! Ayaw lang kung mapag-away ni Mama, pa. Ay, anak, katuog na lang dito na. Pasagdi lang mi diri. Pa, asa day ka? Nagtalag ikaw dako nga pag. Bato ko bukid nun. Kay way ay nagtabahuan ako din eh. Kasi magkakita ko may trabaho dito. Kanus naman sad ka mo balik dong. Di pa matag agad sa kong balik. Mutungar ko kalit din eh. Sige lang, magpadara kong kwarta ninyo. Ma, naunsa day ka? Naghuna-huna lang ko sa atong kahimtang, Gigi. Si Papa ni mo, tagsara kayong magpadaog kwarta. Kuwang ragyod sa atong konsumo. Maong naghuna-huna na lang ko nga magdegosyo na lang. Unsa man sang imong negosyohan, ma? Magluto kog puto kutsinta. Sige, ma. Kay matabang ko nimo kun wa ko'y klase. Oh, dadanin ninyo sa eskwelahan ang ice candy, ha? O kining kutsinta. Unsaon man ninamo, ma? Ibili ninyo sa kantin. Ako naman tong gisabot ang tag-iya. Kuhaa lang inig kahapon kung pilay mahalin. O, ma. Maayo kanite kay nahurot ang atong gita nga puto kutsinta og ice candy, no? Nakitay, malipay kita si Mama. Kay naaman ba palit og bukas? Malipay kito. Mas yang imong paglakaw, day. Kay hapit na ta maabot sa ato. Uy, halati. Naalagi kauban si Mama sa ato. Nangatawa sila. Nauli na tingali si Papa, day. Pagdali, day. Ay, maayo kay na uli na mo, Gigi. Inday. Kumusta man ang imong gida? Nahurot man, ma. Oh, maayo hinuon. Naaman nagkikauban din, ma. Kuan. Amigo ni Papa ni mo. Gihatdan man ko niya konsumo. Ay, amin mo, amin. Amin. Gigi, Ma? kun mo uli gani si Papa ninyo, og mangutana kun may lalaki ba nga mag-arian din sa ato, ayaw gid pagtug-an, ha? Pangambot lang gyud, ha? Nga naman, ma? Ay, basta kay ayaw lang siyag sultihi, nga mag-arian ang iyang amigo aron wa na'y samok. Nga na mag-arian man ang amigo ni Papa, ma. Ay, naluoy man ni siya nato. Iya kong kitabangan kun unsa may atong gikinahanglan din isbay. Kinahibaw man siya nga tagsarang magpadag kwartas Papa nimo. Maong pagpakahilom na lang yun, ha? O, ma. Ayos, mama ni mo. Hala, nauli na si Papa. Ma! Ma, nauli na si Papa! Ayos, mama ni mo. Ay, di ara ko. Nga naman. Uso ni balita na dawat ako.
Nga may laki maguro ka. Oh, unsa? Hoy, ayaw kong butang-butangi ha. Tagsa ka ra magpakita din he, ugwa na sad ka magpadag kwarta. Unya karon, muuli ka og kalit din he, mag-isog-isog ka pa gyud. Wa ko'y laki! Wa! Nibalik malagi tayo si Papa sa iyong trabaho, ma. Na, way ayo tong amahan mo. Niuli lang gyud dinhig mga saba. Wa man gani makahatag og kwarta nga ipalit na tog bugas. Wa gyoy gamit nga pagkabana. Pagdali mo, aron makalarga na ta. Ma, asa dito? Gano mo biya matitinis sa itong gipuyan, ma? Manglarga ta og Davao nak. Mukuyog ta sa amigo ni Papa ninyo. Katong mag-arian din, eh? Oh, Nga naman, ma? unya na ka nako tubago ninig abot nato sa Davao. Sugod karon ha. Papa na ang itaho ninyo ni Tito ninyo Dodong ha. Nga naman, ma? Basta kay mao nay gusto na kong itawag ninyo niya. Nakasabot mo, Inday, Jeje. Oo, ma. Imo na tayong biyaan si Papa, ma? O Jeje, kay watoy ayo tong amahan mo. Huwag yun maghuna-huna nato nga iyang pamilya. Iya man lang tang gipasagdan. Mao nga kalimti na lang tong amahan ninyo. Si Papa Dodong na lang ang ilhan ninyo nga bag-o ninyong amahan. Dili na tayo may maka-eskwela, ma? Unya na lang kung maharuhay ang atong kahimtang day Gigi. Sa pagkakaron, magtinabangay lang una ta aron makakaunta. Sige na. Isoroy na to ninyong uling. Kay ako patong kuyugan si Papa ninyo Dodo nga mamaligya og butong. Oo, ma. Unsa, ma? Mamalhin na sad ta? Oo anak, kay nakabalita ko nga niuli na kuno si Papa ninyo. Og gipangita ta, parte ko nung sukoa. Nga patyon kuno ko niya kun iya ko makitaan. Nahibaw na tayo si Papa nga may lain akong katipon? Ang may nakasulti gyud tingali niya. Mao nga mamalhin gyud tanak. Asa man ta mamalhin, ma? Mga tuta sa Mati City. Kapuya na sa sigig balin-balin, ma, uy. Last na ninak, dinhin na tamo puyo. Dili ka ta maapasan ni Papa din, ma? Oh, dili na tingali kay layo naman ni. Unsa, ma? Muadto mo og diwalwal? Oh, Jeje. Ikaw lay bahala si mong manghudin ha, Gigi. Mag-unsa man mo dito, Uncle? Ay, giingnan ta na baya ka ha. Nga Papa na itahod ni mo niya. Sige lang. Ayaw lang dali-dali ang bata. Dahil mangita mig paagi dito ni mama ni mo nga makakwarta ni. Mao nga ikaw lang unay bahala ining atong giabangan. Ang among pagkaon, ma? Mangita ra kog paagi nga makapadako ni mo kwarta. Pero ayaw pagsalig ha. Paningkamot nga mabuhi mo dinhi. Kamao ka naman mo luto og puto kutsinta. Pagluto og ipamilin sa mga eskwelahan. O, ma. Te, luoya na to, uy. Kita ra magduha ang nahipilin din, he. Sige lang, day. Maningkamot lang ta nga mabuhi. Ate, wa naman lagi mo balik si mama. Ambot, day, uy. Iyon naman tingalit ang gikalimtan. Hapit na mataway makaon, di kay hinay managhalit sa puto. Ye! Te, nay nangita ni mo. Kadiyot lang, kuya! Sorry kayo ha, pero kinahanglan na mong mamahawa din sa inyong ipuyan. Ha? Nga naman, kuya? Saon, lalman kabuan nga, wa mo makaabang din eh.
Sa atos mama nimo nga magpada sa kwarta. Pero huwa man gyud. Mao pamahawa na mo din kaya ako ning gamiton. Kinuo ko. Luoyan na to, ti, uy. Wa na tay kapuyan. Wa tay mahimo, day. Kailan naman gamiton ang kwarto. Kinugay naman taway payat-payat. Maayo na lang gani kay sugot ang tag-iya. Nga ato sing ibili ng uban na mga gamit. Unya, ti. Asa man ta paingon ini, ti. Muadto ta sa merkato, tay na. Mangita tagpaagi nga mabuhi ta. Sige, ti. Uy, kaluoy ko di ay ninyo. Wa na di ay may kapuyan? Ote, tapangi mi tibi. Basod lang mi og trabaho, bahalag way sweldo, basta makakaon lang mi. Sa akong tanaw, buutan ka man. Nala, sige, ari na lang puyo nako. Tabangi lang ko sa akong mga baligya din, ha? Ah, sige, te. Uniyang akong manghot, te. Anak ko'y kaila nga maayong tao sad. Ato na ko na siya papuyon dito. Salamat kaayo, te. Unya, dili tay ta magkita ini, ti. Magkita gihapon mo, kay naaraman sa unahan ang akong papuyan niya. Kumusta man ka, tinitay? Okay ra ko, ti. Buotan raman sila. Pinangga man ko nila. Maayo hinuon. Ti, dili na tita balik ko ni mama. Ambot, day, uy. Gikalimta naman tingali ta niya. Sige lang, day. Bahala ugwa si mama ni aman ko. Ako lang kang doawon din ko, dili ko busy, ha. Salamat, ti. Ayaw ba yung pagpapadlong din niya? O, ti. Salamat. Humanagin ko kakot sa mong balikya. Ako matuon si Inday sa gipuyan. Sige, nangita ni mo. Kinsa mo kayo nangita na ako? Kinsa may nangita na ako? Gigi, anak. Gigi. Ma? Angkol? Kamu ni? Salamat ka ni balik ko, ma. Pasaylo ako, anak. Gadugay ko nga nagpakita ninyo. Unsaon man, God. Lisod man kayo among kahimtang dito. Bisag unsa nalay among gibuhat aron may makakwarta. Hangtod nga nakakita mi og pwesto nga gibaligyaan og pagkaon. Maayo hinuon, ma. Og nananghid ako sa imong gipuy-an nga ako nakangkuhaon. Og ingon man si Inday na. Tinuod, ma. Oo, anak. Og adto na ta mamuyo sa munkayo. Kay may kapuy-an na ta dito. Salamat, ma. Nindota ko dining atong bahay, ma. Bitaw, nindutagod ini, ma. Amo ning duhang paningkamot ni Dodong nak. O karon nga ni anata sa Mungkayo nagpuyo, gusto ko nga mupadayon mo sa inyong pag-eskwela, Gigi. Mindan. Salamat, Angkol. Salamat, pa. Pa, Ah, Og karon nga nagkahiusa na taog balik. Dili ko gusto nga malayo pa mo nako, mga anak. salamat, ma. Ma. Bisan pa man sa kalisod nga among nagian sa kong igsuon, nakapadayon gihapon mi og eskwela. Og nalipay ko kay wa naman magpalayo si mama namo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Karoning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako di ay si Marjorie, hingkod ang pangidaron, minyo ug may usa ka buok anak. Taga Kudkod, San Carlos, Negros Occidental. Permi ko maminaw sa inyong programa kay naagid ko'y makuhang leksyon. Ning higayuna, ako na mismo ang magpatabang ninyo.
Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo nako sa lisod kong pagbuntis. Aron ini sabtan, sugdon ko dihang sayo kong naminyo sa edad nga 14 anyos sa akong nabana karon nga si Albert. Ingon ini ang mga panghitabo. Oh, gusto kang magminyo, Marjorie. Ala, pagminyo. Uy, nayabang ka di Arturo? 14 Hmm. anyos pa nang ay mga anak ko eh. Ay, gusto naman tingali siya magminyo kay nag-uyab-uyab naman na. Astilan, di kumupog kong anak. Kana ka. Mahuman ako sa akong obligasyon niya. Yun na, kinsa ba nang imong uyab-uyab, ha, Marjorie? Pila may edad, ana? Si Albert pa, og 19 years old na siya. Oh, 19 years old naman dahil na. Hingkod na. Kamao na ng mudaan ni mo. Hala, bahala na mo kung gusto mo minyo og sayo. Kapoy, kaya nang pugong-pugong ninyo nga, dili na mag-uyab-uyab. Pero na, sige, magbuntis niya, mo nang way klaro. Mas may nang magminyo ka. Minyo ka sayo. Tanawang tag lalimbang kinabuhing minyo. Pa, Oh, ano hilak man ka? Pwede ka malipay nga misugot ng imong papa nga mag-ipunta? ibaw man ko. Nga suko man to siya ba? Mura ko iyang gihinginlan. Naay na paghilak. Importante nga may pagtugot nila nga atong buhaton. Ayaw ka bala ka, Marge. Ako'y bahala nimo. Ug okay ra man sa nga akong nga ginikanan nimo. Albert, Magminyo ka naman gyud ka ha, Albert. Kay niya naman eh. Gidamo naman ni si Marjorie dinis ato. Kinahanglan, responsable ka na ha. Imong responsibilidad na kinis Marjorie. Kay gitugyan na kanimo kinis Marjorie sa iyang mga ginikanan nimo. O lagi nay. Ako ni bahala ni Marjorie. Nahala, sige, Inday. Dayon sa amo. Og pasensya ka na din sa amo, ha? Perte, yun intaw na mong pobriha. okay na na, Nay. Ang importante nga mag-uban namin sa inyong anak, nga si Albert. Marjorie, daunsa ka man. Nay, lamig kayong isuka. Bisan pa ko'y kaon. Uy, mabdos ka na tingali, Marjorie. Ha? Ako mabdos, Nay? Murag, duha na kud kakabuan nga ni as amo magpuyo. Duha na kabuan sa inyo panagtipon ni Albert nga among anak. Maong mabdos na gyud tingali ka. Ha? Mabdos na Uy, ko. ang pingi ka nang gimabdos mo, ha? Kay in taon ka bata pagid unta nimo ni mabdos. Uy, 14 anyos ka pa. Pero usaw naan naman na. Ato na lang nang dawaton. At timanon o pagkatawhon. Babae ang una tang anak, Marge. May ipangana ka niya? I-combine lang nato ang atong duha ka pangan, Albert. Algerie. Aljory? Albert ug Marjorie. Mao na, Oh. Algerie. Okay sa pangana. Kay naang duha ta ka pangan. Okay, siya si Aljory. Oh, mabdos sa sadagi ka, Marjorie. Mura ma. Usay mura. Kaklaro na imong tiyan. Pwede ka pa-check ka ba na? Unya na ma. Kayo pa mi kwarta. Uy, siguro na kadto sa sentro. Kasi ingon na ba nimong edad nga mag-aging panganak? Uy, di pa ginaangin paangko na sad. Kay bata ka pa kaayo, uy. Nya mo pa biyad ka tuig sukat sa una mong pagpanganak. Ha? O lagi, humuwat sa. Kay badbaron ko ang imong hikot. Ibalin lagi tika. Agay! Agay, kasakit sa akong baka. Magigas magan sa among baka. Agay! Kasakit! Tabang! Nabuntis na unta ko sa among ikaduhang anak. Diyang kalit kong gidasmagan sa binuhi na mong baka. Onya, Gano'n nagdugo ka man, Marge? oh, basin ordinary ni sa bata birth. Dinagol. Lagi,
Kay hinumdum ka. Sa una kong pagmabdos, yung ani man sad ko. Nagdugo sad ko. Hinaot nga mauraon ta na. Kay gidas magan baka kas binuhin atong baka. Unya nabatanggid ka. Basin ang atong anak ba? Oh. Bert, kasakit sa akong tiyan. Domingo pa itong nagsugod ang akong pagduko. Ug Huwebes na ron. Gibati na akong naluya naman ko, Bert. Ang kasakit man sa good. Gikapoy na kong inatong sa kasakit. Usahay, mapaong na nga akong pananaw. Ginoo ko. Unsa man nato anak nga matay kwarta ron? Atuwa si Mama. Paliw. Ay, Ginoo ko. Nakuhaan ka man, Marjorie. Ang akong anak. Ato nag-hospital, Albert. Wala gini kwarta ma. Unsa? Uy, mangita tagpagi. Kibasig na unsa ng inyong anak. Mangita tagtabag sa ato mga kaila o baka silingan. May kani kay nadali niyo og daang pasyente. Swerte nga nadali niyo sa wapay alas 6 hapon. Kay 70-60 lay dugo niyo. Dok, Ubus na kayo yung dugo. Maong admit kita. Kay delikado na ang kahimtang sa pasyente. naunsa naman ko ani Albert, uy. Sukad ko makuha isa ikaduhatang anak ba. Dali naman ko mabugat. Bisag dili ka ibugat ang akong asahon. Unya, magdugo dayon ko. Magsakit ang akong tiyan. Unsa? Dugay na ba mawa ang pagdugo, Bert? Basig may sama ding ilawom sa akong tiyan, no? O baka bunog. Nga kung mangusog ko, mudugo. Ha? Kuya, wasab ko na. Ug tanawar ko ding ibabaw sa akong pusod, Bert. Mupuwasap niya siya kung musakit ang akong tiyan. May samad lagi siguro ning ilawom sa akong tiyan. Ug nilapos sa gawa sa akong tiyan ang bunog. Ug mauning napuwa. Unsa? Nakapa-ultrasound ko, pero okay naman ko nung akong tiyan. Apa natingalang yun ko kung nganong musakit ang akong tiyan ug magdugo dayon ko. Ang ako mga pangutana mo kining musunod unang pangutana. 14 anyos pa ko dihang unang himabdos. Mao ka to ang nakuha nga ikaduha kong gimabdos tungod kay dili pa anda mga akong matres. Pero okay naman gud unta ang una kong pagpanganak. Ikaduhang pangutana. Sukad ko makuha dali ra kay kong mabughat. Magsakit akong tiyan ug magdugo dayon ko. May samad o bunog ka ning akong tiyan sa ilawom, maong mudugo kun mabughat ko. Pero nakapa-ultrasound na ko. Okay raman sad ko nung akong tiyan. Unsa man ka di ay ni? Ikatulong pangutana. Gusto unta akong manarbaho sa gawas. Dili ba ko pwede ingon ani ang sitwasyon sa akong tiyan? Kay may mupuha man gud ibabaw sa akong pusod kun musakit ang akong tiyan. Lapos ka ni sa hubag sa ilaw. Ikaupat og katapusang pangutana. Gusto sab akong bana nga mangayo og anak nga lalaki. Apan mahadlok na ko nga mabuntis og usab tungod sa akong kahimtang. Delikado ba sa bata kung mamabdos ko og usab? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marjorie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Kumusta naman mo? Once again, aniya na sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo sa inyong suliran, sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological og problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal problem, pagatambagan ka na sa akong na-miss na gyud kayo nga partner, no? Dugay na ko kakita. Attorney Elaine Bathan. Mga tambag sa inyong mga legal ng mga problema. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri ka na mo.
pwede kanyo ipadala sa atong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa atong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Well, hay salamat nga naa na gyud tay mga vaccines, no? Daghan na gyud kay tag mga available nga vaccine nga nangabot, kung dili pa gyud enough nga makahatag sa tanan ng mga Pilipinos kay 100 million ba yata kapin nga pila nang nangabot, mga thousands lang, no? So gikan sa Chonghua Hospital Pediatric Alumni Association, ang upat ka mga vaccines nga naa-available rin sa Pilipinas karon, ito gimension ako, bisag unsa anay, not one of them is the best, no? The best vaccine is whatever it is, no? Nga inject sa imo, no? May nga nga, may na lang ni kaysa wa. Pero na mga advantages and disadvantages. So, kung unsa may available nga vaccine din niya sa iyong lugar, o bakuna na lang mo, ha? O, ang bakunahan katong 18 ngadto sa 59. No? O katong mga seniors, naasay girekomendar nga mga brand, no? Paminaw lang mo sa atong mga healthcare personnel dihang dapita, no? Kung asan dapita mo nagpuyo, no? So, ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga whatever you do, make sure that it makes you happy. Of course, ano mo himo mo kung buta nga dili makalipay nako. Napo ko'y paabot, no? Labi na da sa atong mga parinti na to da Southern Leyte, no? Maingon lagi na sila nga, makapamili ka sa imong mga amigo, pwede ka makapamili sa imong parinti. So, dili may nuntanan, pwede gaba lang sa ning uban pod, mailag may hinanglan. Ug ikaw may hinanglan, susog lingion ba ka? So mo nang usahay ako minaldito na sa gugamay. Katon ko leksyon ba. So ngadto sa akong bot pasabot, kasabot mo kinsay akong pasabot ga, labi na taga-sugod. Mailag kamoy manginanglan ako. Ug ako'y muhangyo niya wa gyud. Okay, so nasaba ko gamay. Kaya naglagot sa ko. Ako, Dr. Rene Obra, maglagot sa ko. Parihara ta. Okay, tao ra gud ta, no? So ato magtatampo ko ng adlaw, si Marjorie, no? Marjorie may pagbasa ni taga Kudkud, San Carlos, Negros Occidental. Kudkud, San Carlos, Negros Occidental. Naani siya sa mga 40s, no? Mga 40s. Suma sa nabati na to gina sa drama, 14 anyos pa dihang unang nanganak. Okay raman ang unang niyang pagpanganak. Apan dihang na mabdos og usab, tadnas magan ang iyang batang sa binuhi niyang baka. Kakuyaw gudari god. Nagdugo siya og maayo, og nagsakit ang iyang tiyan, og nakuhaan siya. Apan, nang labay ang mga adlaw, kung mabughat siyang magsakit man, gihapon ang iyang tiyan ug magdugo. Gusto ra ba unta niyang manarbaho sa gawas ug gusto sa iyang bana nga mga anak sila og lalaki. So maunay nabati na to dahil sa grama nga gipadala ni Marjorie nga taga Kudkud, San Carlos, Negros Occidental. Mayong pagpaminaw day ni Roslyn Bilando, Rimni Rialman, ni Ipi Masyon, ni Via Bermoy, ni Bimil Karta ug ni Belma Sumarana. So, salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa itong programa. Kay balikon ako sa makadaghan. Numero 1 lang gyapon kita nga radio station din sa Sugbo o Kabisayan ug Mindanao. May kong pagtuo, kita gyapon numero 1 tingali, no? Dili ko sure ana. Pero sa Sugbo, sure ko nga numero 1 ta. Unang pangutana. 14 anyos pa kong unang ninabdos.
mao ka tong nakuha mao ka tong nakuha ang ikaduha kong ginabdos tungod kay dili pa andam ang akong matris. Pero okay naman gud unta ang una kong pagpanganak. Well, pila na edad nimo Marjorie? 40, no? So, naatay giingon nga early pregnancy o niya naasa gitog na tog late pregnancy. Kanang early before 20. Kanang mga teenagers, dagana ramong katong naminaw ko sa balita, dagana kayong mga nakaroon ng mga teenagers pa. Kung kato mga above 35, later pregnancy na to, no? These are mga high risk group, no? Either early 20s or more than 35. More ang percentage sa mga miscarriage, bleeding, o simba ko lang ectopic pregnancy kanang wa sa lugar, no? Wa sa uterus kundi nasa fallopian tube, o kining pag-develop og kitawag na to HMOL or HIDA TD4-mol, no? TD4-mol, no? HMOL. So, daghan na kayong mga 10 pregnancy karon, no? So, bot pasabot kanang mga 10 pregnancy kanang tago-tago baya na sa mama ug papa kay madlok mahibal-an nga nagbuntis, no? Date siyang boyfriend niya nabuntis, wa pa man maminyo kasagaran. So mo na nga walay proper care, no? Di ba naman to health center kung prenatal kay maulaw man. So mo na nga magtago-tago, more prone to develop some complications. Kaya di man mamonitor sa midwife o sa nurse o sa OB-GYN. So, plus the psychological effect, no? Nga di siya pa ready nga mo pregnant ug mahimong mama. Dako ba kay nag-impact, no? The psychological stress mo nang natay mga gitawag na tog mga kanang postpartum depression or postpartum psychosis. Daghan kong pasyente ana. Daghan kay more than one, ha? Ma-refer because of unusual behavior after mga anak. Kay ang psychological side is has to be taken into consideration, o ang iyang not only psychological but financial, no? Kay dili ba na ready pa ang mga bata pang mga anak. So mao nay mga hinungdan kay walay akong balikon proper prenatal nga paggalam kay magtago-tago man, no? So ako ingon nagtago-tago ka Marjorie, ha? But mao na in general hinungdan ngano nga kung early pregnancies taas ang risgo sa mga complication. Okay? Ikaduhang pangutana. Sukad ko makuhai, dali ra kaayo kung mabughat, magsakit ang akong tiyan o magdugo dayon ko. May samad o bunog kaha ning akong tiyan sa ilaw maong mudugo kung mabughat ko, pero nakapa-ultrasound ako, okay raman sab kuno ang akong tiyan. Unsa man kahadiay ni? Pa-check up yung ka, no? OB-GYN, na? I'm not sure kung ang pag-ultrasound ni mo nakuan ba ka sa OB-GYN, no? Kining OB-GYN, mga medical doctors ni sila nga nag-specialize sa mga problema sa babae, especially sa pagpanganak, pagbuntis, no? Buntis, pagpanganak. Naamugod ni kita ng hormonal problem. Ug usa sa mga posibilidad katong ning-agi nagpanganak o nag-abortion ba pananglitan, kung naay fragments o part sa placenta, tissue nga nabilin dito. Itawag na itong incomplete abortion. Normally, kining miscarriage, mo take lanig nga 2 weeks to pass. Okay na. Ang mga doktor muhatag aning kanang mga tambal, mo lagi na criminal abortion is not allowed man diri sa atong lugar, no? Wala ta maghisgot dinhi og kanang criminal abortion kundi therapeutic or kanang rather preventive nga kuan. So naay mga itambal ang mga doktor nga ma-minimize ning mga inaning mga problema, ha. So akong balikon, posible nga naay mga placental tissue nga nahilin didto,
ug mao na nga musakit, no? Magpatanaw gyud ka. Ultrasound din speculum exam kung sa may hinungdan og ubigay ni gyud ang mga expert niya ani, na? Yes, I'm glad nga nagkapa ultrasound ka. Ikatulo, gusto unta kong manarbaho sa gawas. Dili ba ko pwede kong ingon sa sitwasyon nako akong tiyan? Kay may mupuwa man gud ibabaw sa akong pusod kung musakit akong tiyan. Lapos ka ni sa ilawom ang hubag. Lisura pagtubag mo ana, no? Ang ultrasound ra gyud, no? Mo all full physical and neurological check-up. Pero ako way kasulti nga anybody nga who wanted to go abroad, mo undergo ba yan siya physical, neurological, neuropsychiatric, uban pang mga requirements, no? So mo submit yourself lang ka. Kung mupasar ka rin, maka-abroad ka. Kung pananglitan na kay mga problema, para ng mga seaman, usahay mo, dool na ko, Dok, tubangi ko, kay di na ko kabalik o panakay, nga naman, kay na ko fatty liver, pananglitan lang ba? So mga seaman nga dool na ko, kung wag ito mahimo, ani, ato lang siyang timbalo ng fatty liver, yung balik ka dito naman na sila pinunta inside nga mga medical team, na ma-examine, kung after several months of treatment, kung mawa na ng imong fatty liver, pwede na ka maka-abroad. So, di semestro sa imo, kung pang-apply lang, kunya, submit yourself for examination. Kung mapasar ka din, pwede ka mo abroad. Kung na-findings, na ato lang sang kurihan. So, kung mayon kag nilapos binis ilawom, napituhan na dito, sa pagkakaroon, maglisod kong tubag, gawas kong naipresentar sa ako nga result sa mga diagnostic procedure. Mo na nga, magpa-laboratorio ka, in addition to the ultrasound, medyo flat fit of the abdomen, unsa pamandiha, nga himuon. Okay, Marjorie? So, ikaupat og katapusan nga pangutana. Gusto sa akong bana nga mangayo og anak nga lalaki. Apan mahadlok naman unta ko mubuntis ug usab tungod lagi sa akong kahimtang, delikado ba ang bata kung nabdos ko ug usab? Magpagam lang ka, ha? Labi na kay 40 na ka, no? Magpagam lang ka sa ubigay ni. Before, during, and after sa imong naplanuhan nga paghatag na sa imong bana og anak nga lalaki, no? So, tagaan man ka na nga to sa health center o sa imong ubigay ni og folic acid, no? Kining folic acid mo prevent niya sa di mahingon og totaligod nga maka prevent 100% pero maka minus-minus sa mga kaso sa mga congenital anomaly sa baby, no? Mo increase niya siya sa pinunta pagpugong nga simbakulag mag-miscarriage ka kay labi na kay nga may history, no? So magpagam lang gyud ka before, during and after the delivery, no, sa imong pregnancy. Okay, hinaot nga na satisfied ka sa akong tambag nimo, Marjorie, no? Akong klarohon, ako si Dr. Rene Obra, usa ko ka medical doctor. Ug kining ubigay ini nga subject amo gining gistudyuhan sa una. Pero di gyud ko sama ka expert sa mga ubigay ni. Nga mao gina ilang gitutukan. Ug pangutan-on ko nimo mga psychological problem kana pasalig ko kay psychiatry man ang akong expertise, no? Tan-on ko nimo about mga shabu, marijuana, cocaine, heroin. Mo na akong pamahaw panyudtog panihapon. Ngadto sa Maswito, obra maestro ko, ha. Nagmaestro ko sa mga medical schools dito sa Sugbo. Mao nang medyo may pagkatabian ko. So mao na, no? Duol og ubigay ni kay para nga mag-guided ka sa imong naplanuhan nga mahatagan nimo lalaking anak ang imong pinalanggang bana. So daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa atong programa. Kini ang akong suliran. Hinaot nga aduna na sa kamoy nakutlo ng mga pagtulunan karong adlaw. Ug mapasalamaton ko sa akong mga kaubanan ri sa
among grupo, ang atong mga scriptwriter, ang atong manager, atong mga talents, grabe kay ni sila gawas ng mga gwapo-gwapa pa, maayo talented jud kayo, no? Makahilak ka, makakatawa ka, maayo gyud mo yung drama gyud. So once again, ako si Dr. Rene Obra, with my partner ato ni Ellen Batahan, maningkamot na gyud mi nga makahatag og kulor og kinabuhi sa inyong mga gipadala nga mga sulat-suliran diri kadamo. Ayaw pangluod ug ayaw kaulaw, maikog pagpadala sa inyong mga sulat-suliran kay kitang tanan wa exempted na ay mga suliran. So, magbainan tayon ta sa COVID. O kung naay vaccine available na sa inyo, diya sa Negros Occidental, San Carlos, kumusta mga bayawa diha sa inyong pantalan? Magpabakuna lang yan. So, daghang salamat. Gikan ka na mo sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak aranan, o maayong adlaw.